May buntag mga mahal nga igsoon. Musta ang atong tibok semana o bisan sa tibok tuig. All year na tayo, di ba? O 1 year na takapin. So angay nato nga ibalik sa Diyos ang atong mga pagpasalamat tungod kay ang Diyos mismo minagbutang niining dapita, niining lugara o tinuod yun na pagsimba nga iya gyud sa atong Ginoong Dios, no? Dili sama ana mga di ka ta mag-isgot og laing mga Dios tungod kay usa ra man ang Dios. Amen ba? No? So ana gyud ta magpasalamat tungod kay ana apa kanato ang atong kinabuhi una sa tanan, no? Ikaduha kining ato ang maayong panglawas, maayong pangdungog. Amen ba? Na ato na ba nang napasalamatan sa Ginoo sa diyang bangon ka, no? Sa paglinyo sa atong kusog, no? Sa tanan na atong nadawatan, bisan pagani sa mga butang na wala nimo ipangayo ihatag sa Ginoo, mao na ang angay natong pagpasalamatan. Butana ka sa mga butana nga wala na kong ipangayok pero gihatag sa Ginoo, diba? Nakipinyo ka, wag mong plano na magkapatong kagdaghan anak pero gitagaan ka sa Ginoo. Tungkol kay ingon ang Biblia nga ako lamang ang masayog sa akong mga laraw alang kaninyo, sa paghimo kaninyo mauswagon inay maalaot ug sa paghatag kaninyo kaumaon nga inyong ginapangandoy. Usa mga igsoon, ako kamong gihangyo nga ipupos nato ang atong hanahuna sa mga pulong sa Dios nga giandam karong nga kabuntagon nga may atong pagasaluhan, no? O akong ipasalamatan ang Dios tungod kay bisan pa sa nilabay nga mga panahon usahay maputol atong pagsimba tungod sa mga buluhaton nga kining dili ta mahimo nga mobalibad sa masugo sa Ginoo. Usa sa daghan nga mga buluhaton ipadalami sa lang kay nanging lugar ni abot ning pangantukan, ni abot ning mga dapit nga diin aron nga makapatukod po, makapasugod po sila og simba nito nga dapit. And yet tungod sa grasya o kaluoy sa Ginoo sa pangantukan nagsugod na dito ang ato ang gibutang pa lang og life group pero daghan na ang mga nagtinguha nga makikiusa. Gani naghatag na sila og luti tungod sa grasya o kaluoy sa Ginoo. Ang tag-iya mismo sa yuta mo'y naghatag og sa diyang nagabati sila sa mensahe. Nagisangyaw dito. Ang tag-iya mismo ni volunteer nga kanang dapita kana nga lugar kana. No? Siguro mo kabat og 300 square meter para sa simbahan. Usa dalay kun kay ang Ginoong Dios, oh. Sa kita sa atong pagpadayon ani madapit tinguhaon nato nga dili ta makahunong. Tinguhaon nato nga sa panahon sa pagsimba bisan unsa mga adlaw karon sa Baduman, bisan pagnalan kanila sa barista kay sa Baduman ta manimba, di ba wala may, no? Ang Ginoo malipay mahimuot sa atong ginabuhat. Amen ba? No? Kita o di man malikayan, no? Usahay ganong yung tanga unsa may angay natong pasalamatan o nganong kinahanglan man nga magpasalamat kita. Nga naman kita ba o ato mga igsuon
no? Nahimo nga pasalamaton. Ang anaa ba sa atong kasing-kasing nga mao ang kanunay pagpasalamat? Mao na usa ka pangutana, no? So daghan sa ato dunay mga problema sa balatian, dili man kita o atong mga mahal sa kinabuhi. Di ba? Tibok tuig ng labay. Kining tanan mo rin nagpaantos na to. No? Say, kung mabot ang problema, labi na gyud kung balatian, unya, ang atong bulsa sa medyo giulser na. Mo na makaingon ta nga, kinigyot ang magpaantos na to. Samtang padayon kung nagtuon sa pulong sa Dios, ay usa ka tawo nga akong nailhan. No? Nga kung makita nimo sa iyang kinabuhi, makaingon gid ka nga wa gid say angay pasalamatan sa iyang kinabuhi. Ngano man kay kung makita nimo mismo sa iyang kinabuhi, sa iyang pagtinguha sa pagsunod sa atong Ginoong Hesukristo, gibiay siya, gibiyaan ang iyang pamilya, no? Tungod kay siya nagsunod man sa sugo sa Dios. Gani gibilanggo siya, gidakop siya, gibilanggo, gikadinaan ang iyang mga tiil. Pero sa diha nga naa sila sa bilangguan, wala sila ang gihimo, kundi miluhod siya sa atubangan sa Dios ug naghalad og mga pagpasalamat dito sa atong buhing Dios. Kabalo ba mo kinsay akong gipunto? Nasayo ba mo kung kinsa ang akong buot gihisgutan? Si Apostol Pablo mga igsoon. Nung nga grabe ang iyang mga pag-antos sukad siyang kinabuhi, wala siya magminyo. O wala siya magminyo, wala siya magibiyaan niya ang iyang pamilya, ang iyang amahan, iyang ginikanan tungod lang sa pagsunod sa Ginoong Hesukristo. Apan ang baylo ni anak nga iya ang pagsunod, puros mga pag-antos. Pero unsay iyang gihimo, ginuod siya sa Ginoong Dios ug nagpasalamat. No? Usa ang pulong sa Dios nga akong i-share karon, atong mabasa sa unang Tesalonica. Dito na ako binisayon na lang para masabtan gyud nato pag-ayo. 1 Thessalonians 5:18. 5:18. Yung dili mo ekson. O pagpasalamat kamo bisag unsay mudangat kaninyo, kini mao ang kabubuton sa Dios nga buhaton ninyo sa ngalan ni Kristo Jesus. Unsa ni angay buhaton mga igsoon? Angay nga magpasalamat kita. Ano man, tungod kay ang pagpasalamat makahatag og kalipay sa tawo nga nagahatag. Di ba? Hatagi ra gud ang imong amiga og gifts kunya di ka pasalamatan, malipay ka. Malipay ka dili. Paghatag nimo nilakaw. Wa gyud, salamat ha. Dili na makalipay. Pero kung paghatag nimo sa imong gifts, dako kay pasalamat, kay kuso pag ka. Mao ginay maghatag og kalipay sa tawo. Dimin ba? No? Kung pasalamatan nimo, ipiko nimo imong tuhod, pinagi sa imong pag-ampo dito sa atong Ginoong Dios, malipay ang Dios mga igsoon. No? In fact, dili lang usa ka butang ang ihatag sa imo. Tagaan pa, lugayan pa niya ang imong kinabuhi. Ayuhon pa kaniya sa unsa man balatian, di ba? Hatagan pa kaniya sa iyang kinahanglan, sa iyong kinahanglan. Tungod sa imong pagbalik sa imong pagpasalamat. No? Ison kung atong balikan, i-focus nato atong mga atong una-una sa mga maayong utang nga gihatag sa Dios. Dili kabukti atong mga pagpasalamat sa Ginoo. Di ba? Sa diyang ipakatawo ka, grasya na lang sa Dios nung nabuhi ka. Di ba? Tungod kay di na siya nindot umaayong mga katuan. No? Sa tanang butang nga naa sa imo karon, panahon na kung i-focus nato atong mga kaugalingon, mga daghan kaayo mga butang.
Wala pa gani nato mapasalamati ang uban. Amen ba? No? So dili nato igsoon, dili nato itugot na mahimutang tawgon tao kanang gitawag sa Tagalog og walang utang na loob. Di ba? Di ba ang dili mapasalamaton sa tawag kana? Walay utang kabubuton. Di ba? Grabe gitagaan ka sa imong kinahanglan. Gitagaan ka, naigsuon na to nga tabangan nimo kayo, tabangan. Lain pag ibalik, dauton pag iba. Di ba? Pero angay nga pasalamatan nato ang atong Ginoong Dios. So, ang pagkamasalapaton nga makita nato kang Pablo, dili usa lang kahigayon kundi matag adlaw sa tibuok natong kinabuhi. Di ba? Kung nagpasalamat si Apostol Pablo, ang iyang gitudlo dito, dili kay sa usa lang kahigayon. Kung nangingon ang Biblia nga pasalamati ang Dios matag tuig sa imong kinabuhi. No? Adlaw-adlaw. Sa unsang paagi, sa dihang mag-ampo ka. Pagbangon nimo sa siyang kabuntagan, Lord, salamat kaayo. Nagibangon pa ko nimo ani nga kabuntagon, dala pa nako kining akong kinabuhi nga hinulaman kanimo. No? Giayo nimo ang akong balatian sa dihang dibati ko mga sakit. Diba? Girinyo pa ang akong kusog, gihatagan ko maayong pandungog, kahayag sa akong mga mata. Diba? Napasalamatan ba nato na? Pero luyo sa kamaayo sa Ginoo, ang mga butang nga wala nimo pasalamati, padayon siyang naghatag nato. Diba? Tungod kay una sa tanan, ang Diyos nga Amahan sa langit, ang unang nahigugma sa iya mga katawhan. Ikaw, ako, mga kabataan. Ingon ang pulong sa Diyos, Juan 3:16, tungod kay gigugma sa Diyos pag ayaw ang kalibutan, busa iyang gihatag ang iyang bugtong anak, aron ang tanan nga mutuo kanya, dili malaglag, kundi makabatong hinuon sa kinabuhi madagayaon. Amen. Busa dili ang itudlo ni Apostol Pablo sa iyang kinabuhi, ipakita niya sa kinabuhi, dili lang sa usa ka gayon ta magpasalamat. No, ug dili nato tugutan nga mahimo kang walay utang kabubuton. Dili nato tugutan na matawag dana. Tungod kay ang Dios bisan pag dili nimo sa kalimtan nimo siya, pero ang Dios dili siya malimot. Amen ba? Amen. Bisan pag nalimot na ko, ila na ka adlaw nga wala na ko masimba, pero ang Dios mismo nangandoy sa nagtinguha nga mahibalik ka sa pagsimba diyan. Mo iyang tinguha nga simbahon nimo siya, imo siyang pasalamatan tungod kay maayo ang imong kahimtang. No? Pero ingon ang Biblia sa atong ibasa karon sa unang Tesalonica 5:18, pasalamati ang Dios, no? Bisag unsay mudangat kanimo. Kung di sa mulay natin pasalamatan, bisan pa ang mga daotang panghitabo sa akong kinabuhi. No? Kaya ingon man diri, pasalamati ang Dios. Yun ba, balik ko na ako pagbasa. O pagpasalamat kamo bisag unsay mudangat kaninyo, kini mao ang kabubuton sa Dios nga buhaton ninyo sa ngalan ni Kristo Jesus. Di ba? Dili nang diay kay sa mga ayong butang kita angay pagpasalamat. Bisan pa sa mga dili maayong mga butang, may balatian ka man, Lord, salamat kay Lord. Gihatagan ko nimo balatian pero nagtuo ko nga ikaw ang maayo nako. Gamit og maayong kasangkapan ng Dios pinaagi sa mga tao nga magpakita sa imong pagkamaayo. Dunay tao nga mutabang nimo. Wala lang nato nabutang sa atong una-una nga ang Dios day mismo mo'y nagpadalag tao. Nadiin maangko nimo ang kayuhan sa imong balatian. Busa kita mga igsuon, isip mga tinuan, mga Kristohanon, angay kita nga magpasalamat sa atong Ginoong Diyos. No?
Tungod kay ang Dios walay limit sa iyang pagkamaayo. Amen ba? Kung may tao nga nag-support nimo, bisan pa og mga politiko kay hapit na ba ang eleksyon. Pag doon nimo suportaran ka tuod, di ba? Hantod paghuman sa eleksyon. Sa iyo na kay duolon. Apan lisod. Unsa? Ilang taon? Kaya magtago-tago na. Pero ang Diyos dili. Sa panahon nga imo siyang sangpiton, sa panahon nga imo siyang tawgon, ingon siya sa Jeremiah 33 verse 3. Oh. Di ba? Kung sa may last 3 digits number sa atong Ginoong Diyos. Di ba 333? Jeremias 33:3. Sangpita ako ug tubagon ko gayon ikaw usan ni kasaad sa Dios. Nga dili mausab. Walay pagkausab ang iyang mga saad. Sangpita ako tubagon ko gayon ikaw ug ipadayag ko kanimo ang tanang mga kahibulungan, mga katingalahan nga mga butang nga wala nimo isayri. Tungod sa kamaayo ug sa paghigugma sa Dios kanato. Sa Biblia dunay sugilanon nga sa diha nga si Ginoong Jesucristo niadto sa mga dapit no kauban ang iyang mga tinunan. Dunay mga napulok ka mga sanglahon nga iyang nasugat. No kung siya nakahinumdum. Nasugatan niya ang napulok ka sanglahon nagsinggit nga Ginoong Hesus magtutudlo. Tabangin taong kami ug ayo hamis ang sakit. Ingon ang Ginoong Jesucristo. Sige, lakaw, pahiling kamo ngadto sa mga pari. Unya sa diyang nang lakaw na sila. Sa dalan pa lang. Nabati na lang milagro. Tungod sa ilang pagtuo sa pagtawag nila sa atong Ginoong Jesucristo. Busa kita, magluhod ta, Ginoo. Tabangin taong ko. Diba? Eh sila, Ginoong Hesus. Nakadungog pa mga tinunan ng mga tao. Tabangin mi, ayuhan mi, ano yung mo sakit. Alam mo kag sanglahon, grabe kayo na, gisang likway na sa mga tao. Gilain na sila tungod kay dili na si isagol sa mga tao nga walay sakit. Di ba? Pero sa diha nga ningon nga, lakaw, at to pahiling kamo sa mga pari. Sa dalan pa lang, nangaayo na sila. Pero isa lang nibalik. Di ba? Lucas. Atong aron maklaro na to. Lucas kapitulo 17 bersikulo 11 ang nag-ingon diri. Sa nagpadulong si Jesus sa Jerusalem, miagi siya sa utlanan sa Samaria ug Galilea. Samtang nagpaingon siya sa usa ka balangay, gisugat siya og napulo ka sanahon. Pila to ka sanahon? Napulo. Hindi ningon, nagpaantaw sila o naninggit, Jesus, magtutudlo, kaloy iintawon kami. Di ba? Kana din pagsampit nimo sa atong Ginoong Jesucristo. Bubati na siya kaloy. No? Sa ingon siya, nakita sila ni Jesus og giingnan, lakaw, pahiling kamo sa mga pari, samtang diha pa sila sa dalan, nga ayaw na sila. Kunya sa verse 14, sa verse 15, ingon din ang usa kanila sa pagkakita nga naayo na siya mibalik nga dadlaig sa Dios sa kusog nga tingog mihapa, no? Mihapa siya sa tiilan ni Jesus ug nagpasalamat kaniya sa Marianhon katong tawhana. Gani sa Marianhon kaaway sa mga Hudiyo. Kaya taga Samaria dili man gina mahimong magsandulutay ang mga Samarianon o kining mga Hudiyo, mga kaliwat sa atong Ginoong Jesucristo, dili na sila magkadukol. Tungod kay iisip na nilang kaaway. Pero sa Marianon, nibalik, miyapa siya. Diba? Ingon din sa verse 15 o 16, miyapa siya sa tila ni Jesus o nagpasalamat kaniya sa Marianon katong tawanan. Mo day amin na tumuhaton aron dili ta mahimong walay utang, di ba? Ug sa English pa na, no credit inside. Ano sana mo ba na? Walay utang kabubuton.
No? Usa adlaw-adlaw angay gyud kita nga magpasalamat mga igsoon. No? Pasalamatan nato ang mga tao gamiton sa Ginoo aron nga tungod kay gusto sa Ginoo nga palapdan niya ang iyang pagkamaayo, di ba? Ang iyang pagkamatinabangon, palapdan niya. Wala may tao nga nakita mismo personal nga giistoryahan sa Ginoo nga mo niya kung tawag nimo gawas sa unang mga katawan, di ba? Sa unang mga panahon magpakita gid ang Dios. Parehas kang Moises, magpakita siya kang Moises. Moises, ato ang mga katawan, ipagawas siya sa Ehipto, hawasa sila, no? Ipagawas sila dito sa Ehipto. Kaya naulipon sila sa mga Ehiptohanon. Sulod sa 40 ka tuig. In fact, ipagawas sila. Pero ato makita ang kinaiya sa tao, dunay pag-usap-usap. Di ba? Dunay walay saktong baruganan. Sa diyang gipagawas sila, nalimot sila. Gipagawas dahil sila sa Ginoo. Gigamit ang usa ka propetang si Moses. No? Dili sila mapasalamaton ang mga Israelita. Ngunang gikastigo sila sa Ginoo. Sa panahon nga niuswag sila pag-ayo tungod kay gisaaran man sila sa Ginoo nga pauswagon. Nidaghan sila pag-ayo kay nidaghan pud ang ilang mga anak. Nagkaanam og kadagan ang ilang mga bahandi pero nalimot sila nga ang Dios day ang naghatag niadto. Busa sa panahon nga nasuko na pud ang Ginoo, gipabihag na pud sila sa lain na usab naging harian didto sa giharian ni Nebukadnezar o Nabucodonosor. Didto si 70 ka tuig sila dito nga nag-antos na himong mga ulipon. No? Ganuan, wala nila mahinumdumi nga ang naghatag dai sa tanan nga anaa nila is ang Dios. Ang Dios mismo. No? Usa diha nato makita kung unsa gyud ang karakter sa atong Ginoong Dios sa Salmo, no? Salmo 106. Ingon pa diri. Psalms 106 verse 1. Ingon pa diri, isay kuman sa Biblia. Pasalamati ang Ginoo kay maayo siya. Ang iyang gugma walay katapusan. So walay limit ang iyang pagigugma. So bisan pa usay malimot ta nga pagsimba naman na ito niya wala nato halimtan pero ang gugma sa Dios ingon pa diha walay katapusan. Di ba? Walay tao nga sama ana. Kaya kung mahigugma, gani, may magtiayon nga, sad-saad pa. Kamatayong layutan sa atong pagkaminyo. Pag-abot sa panagkawalaton sa kakulangon sa panginahanglan. Bulag ta! Asa naman ito padulong itong gugma? Amin ba? Nawala na. Pero ang Diyos, ingon pa diya, ang gugma sa Diyos walay katapusan. Dinhi na ito makita kung imong basahon ng tibok Salmo 106, Psalms 106. Gikan sa versikulo 1 padulong sa verse 48. Diya nimo makita ang karakter sa Dios. Grabe ang iyang pagkamaayo. Maluoy siya bisan pa og nitalikod na sa iya mga katawan. Iya paghihapon ikaluyan. Hantod nga niabot gyud ang 70 ka tuig. Gikuha pag yun sa Ginoo ang iyang mga katawhan pagbalik dito sa ilang nasod. Ipapuyo sila pagbalik sa ilang nasod ng mga Israel na may gisaad niya nga ihatag sa ilang mga katigulangan. No? Ipapuyo sila pagbalik uban ang kalipay nga wala nay kagubot, wala nay kaguliyang. No? Pero sa panahon ni Apostol Pablo, munang gitinguha ni Apostol Pablo ang pagsunod sa mga sugo sa atong Ginoong Dios o sa atong Ginoong Jesucristo. Giantos niya mga sakit tungod kay ang mga Israel, ang mga taga-Israel nga nasalaag o wala na mahinumdum nga dunay Dios.
No? Busa naigsoon para kanato doon ay tulog ang mga butang nga angay natong hinumduman ug dili nato kalimtan. No? Tulog ang mga butang nga angay natong ibutang kanunay sa atong hunahuna ug sa atong kasing-kasing. Una, pasalamatan nato ang Dios sa mga maayong butang nga iyang gihatag kanato. Amen ba? Ingon ang unang bersikulo nga atong gibasa sa unang Tesalonica 5:18, pasalamati ang Dios bisag unsay mudangat kaninyo. Kay kini mao ang kabubuton sa Dios. Dili na kabubuton sa tao nga pasalamati siya, dili kay akong sugo ni pastor, dili. Sugo sa Dios, kabubuton sa Dios nga imo siyang pasalamatan. Ganuman mao kana ang makahatag kaniya kalimpay. Amen ba? No? Usa, pasalamatan nato ang Dios tungod sa iyang kamaayo, bisan pa gani sa dili mga maayong butang. No? Kadua, pasalamati ang Dios bisan pag dili mga maayong butang nga miabot sa atong ginabuhi. Di ba? Usa ka karakter sa Bible nga mo'y naghatag sa ako kalikon panahon sa mga pagsulay na diin kami na isulti naman ako sa inyo, isang nasunugan namin, nabahaan, nahurot ang among kaptangan, pero usag yun katao. Kadili na ko malimtan sihog. Diba? Nga sa daw usa lang kapag pamilok, gikuha ang iyang mga kaptangan, giilog, gituli sila, gipagyo ang ilahang mga kaumahan, tanan gipang kawat, gipang ilog ang ilang mga kahayupan. Kunya, niabot pag sa punto nga dili na mahimutang, daw dili na niya dawat, pero nagpahiubos, grabe ang iyang pagpaubos dito sa Ginoo. Nangamatay pag ang iyang mga napulo kanak. Sa usa lang ka bangkiti, kanang nagsayaw-sayaw sila, kanang yung mga batanon naghihilig og mga kanang lingaw-lingaw, sayaw-sayaw nga mangimbitar og mga kanang mga barkada, motoy nahitabo sa ila. Dito sa usa ka dapit, naghimo sila ng mga bangkiti nga dagko kay mga ligi, lang gipanghimo, and then nagsayaw sila, natumbahan ng kay dunay hangin nga nagdalag ka ng usok ka ng abog sa desierto. Nung mihapak dito sa ila ug natumbahan sila tanan, ang iyang napulo ka mga anak lakip o kamatay. No? Daw sa lang kapag pamilok nga sa kinabuhi inihog. Niabot pa sa punto nga sa diha nga wala na siya kalipay nga iyang nabati, pero nagsige lang gihapon siya paubos. No? Gingnan pa siya sa asawa. Sige lagi hapon kang ampo. Tungluhan ang imong Dios o kamatay na. Diba? Kita ka sultihan ang nanon sa kaya mo pati yun. Sige ka lagi hapon ampo, sige lagi hapon kagsimba das diyan. Tungluhan na imong Ginoo kay naglisod-lisod na ka o kamatay na dayon. Di ba? Pero ang iyang gisulti, wa gyud siya musulti dili maayo. Ang iyang gisulti ningon siya, ikaw ba? Murag yung kag sinultihan o babae, murag, di ba? Yung pag murag, murag kag sinultihan o babae, buang-buang, kanang murag buang-buang. Wala na yung nga, buang ka. Murag lang yung gingon. Di ba? Tungod sa iyang pagpaubos. Tungod sa iyang pagpaubos, sa iyang pagkamatayusanon, kung mabasa niyo ang tibok libro sa Job, sa chapter 42, makita niyo ito, nga giuli sa Ginoo ang iyang panalangin times 2. Diba? Kung na siya 300 ka mga karnero, nahimong 600. No? Kung na siya, doon na siya 3,000 ka mga karnero, nahimong 6,000. O 300 ka mga karnero, ka asno, nahimo na dito nga 600. Double tanan, dubli. Mausap ang na-experience namo sa tibok namong pamilya. No? Kung na bahaan mi,
Doon yung mga taong gigamit sa Ginoo aron pagtabang namo nga mabalik ang among mga butang. Pero giusban pag pagsulay. Gisunog ng buwan na ginabilin. No? Ang Grand Meadows, dikit-dikit ang balay. Pero nga nung amo arag yung balay, masunog. Nagsingita ng mga tao, tabang. Tawag bombero, kay ang kalayo 15 minutes lang ang gilamoy sa among balay. Pero ang bombero 1 hour ay niabot. Pag abot nila, bomberohan na ni. Wala na may itong pasilita na kay wala na daw naman. Pati na ng butang mo niya, wala ko biya ng anang panahon na. Tungod kay tuwa ko sa hospital po ako mama. Grabe yung pagsulay. Pero sa panahon nga, nainumdog ko mo. Hidayang na ako ang Diyos. Ako siyang ipasalamatan. Kami, wala pang magpatulog kay ang kanalaging mga sunugan, kamalas lagi ko, mo lang at ito, may sasimbahan mo lang. Tungang gabi mo, mukalit kang bangon. Mudang nguy-nguy ka. Nagtuo ko nga, wala ito matago sa mga mata sa Diyos. Tungod kay ang tanan nga mga nangawala sa mo. Sa diyang gitun-an na mo ang pulong sa Diyos. Kami sa akong kanini Pastora Jenny. Dito niya giingon sa Ginoo sa iya, Deuteronomy 30 verse 3. I will return everything you lost. Ibalik na ko ang tanan nga nangawala sa inyo. Dili lang times 2 ang among nadawatan. Times 3, times 4. Kaya kung namin lit na gamay, ilisan mo nagdako kayong rip, double-double na noon. No? Kung sa una katong gamay na pagsulod. Di pa mapuno. Pero sa kaloy sa Diyos, niabot ang mga pandemic. Wa gigutom nga nahitabo sa among kinabuhi. Tungkol kay ang Diyos. Ngayon pa, walay limit. Walay katapusan ang iyang pagkigom. Sa iyang mga katawan. May gugmaon siya, maluluyon siya. Kusa, angay nato na ibalik ang atong mga pagpasalamat nga to sa atong buhay Diyos. No? Sa ikatulo, ingon diri, ayaw itugot nga tawon tagwalay utang kabubuton. No? Ako ta mong hagiton, manindog ta ang igsoon. Nagtuo ko nga nagkalain-lain ng mga pagsulay nga may buhok sa atong kinabuhi. Di ba? Ang uban, mga balatian. Kung lito ko ni mo karon ang pagpasalamat kaya sa Panginoong Diyos. Naliabot ang year 2025 mga igsoon. Nagtuo ko nga ang panalangin ibubo sa Ginoo. Tungod kay ang Diyos nga may gugmaon, walay limit ang iyang panalangin nga ihatag sa inyong mga igsoon. Amen. Amen ba? Kitang tanan, udool sa atong Ginoong Diyos, atong litukon, atong pasalamatan ang Ginoo. Muba, musunod mo sa akong mga pag-ampo. Ginoong Diyos, Ginoong Diyos, niining taknaa, ining taknaa, amo kang ipasalamatan, amo ka ng ipasalamat, tungod sa kinabuhi, tungod sa kinabuhi, sa tanang nga niya kanamo. sa ngalan na niya kanamo. Salamat Salamat sa imong pagtawag kanamo, sa imong pagtawag kanamo, apan pasayloa kami apan pasaylo kami sa among mga kasalanan. sa among mga kasalanan, Pasayloa kami pasaylo kami sa among mga pagkulang kanimo, sa among mga pagkulang, sa among mga kalapasan. sa among mga kalapas, Hinloy ang mga kasing-kasing panahuna, inuyan ang kasing-kasing, pinagi sa imong hamili nga dugo. pinaagi sa imong hinilig, O itugod itugod, nga ang pulong among nandungog karon nga kapuntagon. na ang pulong nga among nadungog karon nga kapuntahan, Mutisok sa among kasing-kasing panahuna. isog sa among kasing-kasing, Mahimo kaming magpasalamaton mahimo kami nga magpasalamat, sa tanang aspeto sa among pagkinabuhi. sa nag-aspeto sa among Salamat Ginoong Diyos. Salamat, Ginoong. Dalaygon ka sa walay katapusan. Ako na lang mag-ampo isuon. Amahan namo nga langit nun.
isip imong sinugo na nakabarog sa atubangan sa imong katawan karon kabuntagon. Akong mapag-ampo kaya imo gyud nga patalinghugan ang mga panahon nga sila gani mo duol kanimo. Usang pit na sa gani sa imong pangalan, moingon na gani Ginoong Hesus. Kaluya kami. Tumaga ang ilang mga pag-ampo o Diyos ikan sa mga inahan sa panimalay, sa mga amahan sa panimalay. Patalinghugi ang ilang mga pagtuaw, hatagi sila sa ilang mga kinahanglan matag adlaw. Ayaw itugot, Lord, nga matintal sila sa pagpangawat, paglimbong, pagpamintaha sa isig katao, tungod lang sa kukulangon sa Panginoon. Usa, isip imong sinugo, Lord, akong gipandong ang akong mga kamot ganto kanila nga wala kay laktawan. Ikan sa mga ginikanan ngadto sa mga kabata. Ihatag kanila ang mga maayo nga kahimtang sa ilang kinabuhi. Hauasa sa mga kalisdanan ang imong mga anak. Labi na gayon ang kuban, Lord, nagkakabugnaw sa ilang pagpangalagad kanila. Ibalik ang kainiton sa pagsimba diha sa imong pagkawalaan, Lord. Sa nining kakabuntagon akong mga pag-ampo ng mga kabataan karon nga ani-ani. Ikaw usab ang mga panalangin ug maghahatag kanila og maayong nindot nga mga maon. Mahimo silang magmalampuson sa ilang mga pagtuon. Mahimo silang professional labaw sa tanan, Lord. Pabaluni sila og talent nga ilang kinahanglan aron sa panahon sa pagsimba ang ilang kinabuhi makapagpahimo usab diha kanimo. Ihatag ang kalinaw ang grasig panalangin ani nga dapit kining lugar, Lord. Gikan sa ilang mayor, sa barangay captain, sa barangay councilors, sa tanan nga mga dato nga nagdumala ani nga dapit. Ikaw, Ginoo, ang mga panalangin, ang pagsinabtanay, pagminalay o pagtinabangay may maghari ni ining lapita. Panalangin ang ilang mga pananom, ang ilang mga kahayupan, nga Lord, kini magbadagayaon. Bisan pa, Lord, ang mga negosyante, ikaw, Lord, ang magpadagaya sa ilang mga panginahanglan, ikaw ang maghatag. Tuglaom kami, natagan mo sila kanunay may panglawas, aron padayon lang kini magamit alang sa ilang pagkinabuhi, labaw sa tanan, sa ilang pagpangalagad kanimo. Kining tanan ang gipangayo ako sa mga gilauman pinaagi sa ngalan sa among Ginoong Hesukristo nga among bugtong manuluwas. Amen. Amen. Manglingkod ta. So, ato ta sa ato na mga halad. No? So, karon nga kabuntagon, padayon nato